my God! Bathala ang mga organisadong lugar sa kasadpan nag-antos tungod sa dili sakto nga paglabay sa basura, mga risgo sa panglawas, ang iligal nga pagpangahoy o pagpanglampas sa agrikultura, sa apila, sa mga sa yuta nga nagpaluloy sa kalidad sa yuta o nagpadako sa risgo sa mga landslide. Polusyon sa hangin o kahod sa polusyon. Kabalaka nga nakaapekto sa produktiba o kalidad sa kinabuhi. Kamit-ngit among masinati nining diri bathala o karon nang hinahanglan kami og kahayag, bathala, kahayag, bathala. Pagkabait pagod sa inyong nasinabi dinang dapita. Ang samihanan sa may problema dinang dapita. Ang samihanan isilti gini. Bathala ang amihanan kanunay nga maigu sa kusog na mga bagyo nga nagala og pagbaha, landslide o paglaglag sa mga tanom, balay og mga infrastruktura. Kini nagresulta sa pagkawala sa kinabuhi o panginabuhian, ilabi na sa mga pagmaguma o mananagat. Daghang mga lugar sa amihanan ang nag-antos usab tungod sa pagkaanod sa yuta, tungod sa pagputol sa mga kahoy o illegal nga pagpangahoy. Kini nagpaluloy sa yuta o mga pagdako sa risgo sa mga landslide, panahon sa kusog nga ulan. Busa nang hinahanglan kami og kahayag, bathala. Pagkaalimut kayo sa inyong nasinati diyang dapita. Tao sa habagatan, unsa may problema diyang dapita. Tao, bathala, daghang mga komunidad sa bagatan, labi na sa mga kabariuhan, o mga isla nga lalawigan, ang nag-antos sa kakabus, tungod sa kakulang sa mga oportunidad, sa trabaho o dili patas na pag-access sa edukasyon. O mga kapangunhaan sa mga lagyong dapit. Gamay ra ang mga eskwelahan o ospital ug lisod pagyud kini maabot. Tungod niini, limitado ang kalidad sa edukasyon o serbisyo medikal na madawat sa mga residente. Ang mga guba ng kalsada, kakulang sa transportasyon o dili kasaligan na supply sa kuryente, naglisod sa paglambo sa mga komunidad o sa ilang pagkonektar sa mga sentrong lungsod
Ug karon kami nalinahangan ug kahayag bathala. Si Ronel. Si Ronel. Katibihang tapita ang sasilangan unsa may problema ang tapita ang sasilangan isulti kini bathala tungod kay ang sidlaran direkta nga tubangan sa Pasipikong Dagat. Kini ang unang maigo sa mga bagyo musulod sa nasod. Kini nga mga bagyo nagdala og kusog nga ulan, pagbaha og landslide nga makadaot sa mga balay, tanom ug mga infrastruktura. Ang mga kabukiran ug mga daot nga kalsada naglisod sa pagdala sa mga produkto o pag-akses sa mga merkado, ospital o mga eskwelahan. Ilabi na panahon sa ting-ulan. Kangit-ngit o kasalimuot among nasinati dihang dapita. Busa nang hinahanglan kami og kahayag bathala. Pagkalimut gayud sa inyong gizati diyang dapita. Naunsa naman kalibutan na akong giambingan. Kaming tanan na ginahanglan og kahayag. Busa na inyong ang kahayag! Kahayag! Subaw kayo ba? An opportunity for scouts to come together in an atmosphere of warmth and unity, celebrating the values and traditions that strengthen character and leadership. The campfire aims to build camaraderie among scouts through songs, yells, and reflections that inspire